So naaman tayo nadunggan nga ning gawas nga unsa ni. Unsa may ihatag kuno sa mga congressman kung affirmative sila for impeachment. So na ay 200 million infra kanistorya ra niya bisag ingno na tangina na preso na di pa bata pa kay ko sinuod lang hindi na mapugkayo pero kanang kasugo sa ila bata nga murag tumboy kana sa race ay balikon sa anak ko ni gusto istorya ani ang kada congressman kuno ibutang nato kuno ha kay basi ingno nila nga mao ginoging kuno 200 million infra projects. Oh, okay? 3 million per month in 12 months. Unya 20 million cash. Kaning 3 months per month MOO ini. Kaning 20 million cash murag upfront na, lamsam na hatag. So maoning madawat kuno sa mga congressman nga moboto o yes to impeachment.